Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Ganida. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Siya ka to. Yan ang kamaturan. Ariyan ang pajama ni Sir Servando. Biyata mo. Paulo! Wata ko! Uy! Tabangi ko dere. Hindi ko makahimo na ini nga ako ra. Bugat kayo si Sir Servando. Ha? Sige noy. Tabangan ka. Kita na lang. Paulo? Paulo! Uy, ngano ka? Saan ito po ni mo? Ngano nagkangos ka? Okay ra ko. Gikan ka sa taas. Di ba, gitabangan man ninyo si Sir Servando sa pagpasaka sa taas? Ngano nagdagan ka man gikan dito? Han man sila sa tatay. Totoo pa. Tuwa sila sa taas. Hoy, ngano ka ba? Magibati ka? Nagkurog ka pero gipaningot. Mian, magawas na din Mamauli na ta. Unsa? Pero, nga naman, pwede ka bang mapaway sa usa sa mga kwarto din Dili ko makaginawa din Ako na lang mapaulin ko. Uy, dili ha? Kadiyot lang, marangid lang ko ni tatay. Tingali pang itaon ko. Ayaw na, dali ka lang. Ako na lang mapaulin. Di lagi. Sige, panaugon lang ko. Pasultihan ko na lang si tatay nga may pauli ko.
salamat. Salamat, ginahuman na gyud. O bitaw, Noy. Mauna lang ko kanaog ni mo, Noy. Ako pa atos, Paulo. Tingalig na unsa na to. Ay, ngano man to siya. Ay, sumatan na sab. Nakita na sab tingali tong di kasagaran. Mao mo gina siya. Basta may kaibudngan. Daghan mo kong kaibudngan ng dapita. Mao man gyud kuno na basta daghang kinabuhi ang makalas. Kaibudngan? Wa man may namatikdan din hido. Sa kadugay ko ng serbisyo din ng baya. Aw, wa ka may abilidad. Kana si Paulo, duulon man mga kahag nga wa mahimutang. Sige, Noy. Una ko nimo. Oh, sige, inom. Daga na pag-inom, ha? Aron mainitan ang imtiyan. Pasensya na lang. Initubig na pa na. Salamat. Nga naman ka. Mian, ayaw na pagduol ka, Sir Servando. Unsa? Ay, Paulo, syaro naman. Wa ka kayapon mahuman atong hitabuang? Nakasiguro na ko. Saan ka siguro? May uwat sa bukton. Buhing uwat sa bukton, Mian. O, bitaw. Nahibaw ka na. O, no? Di ba kaingnan ta naman ka? Gamay pa ko, suod na kaay ko kang Sir Servando. Anak na niya pagtanaw na ko. Kanunay ko sa kumbay, kuyo kang tatay. Ang iyang anak, si Ate Yvonne, moto'y kaduwa na ko permi. Ay, karon, wa na siya. Wa gani mo magkakita. Mian, wa ko mahibaw unsa ang kay ko sa pagpasabot. Ikaw ang wa makasabot, Paulo. Kano sa kaman mo tuon ako, Mian? Unya na magwa ka na mahimo? Aron magkalikay? Unya na magmadisgrasya ka na? Anong madisgrasya man ko? Dili magkayo mo na si Sir Servando. Swerte ka diha sa Kapitan Isidro. Kunwa pa. Okay. May utang kabubutuan ko kang kapitan. Siya, ug ang iyang kauban ang nagdana ko sa ospital. Pero makayo mo na ito si Sir Servando. Sumagod. Mian paminaw. Dili sulagma nga dito si Kapitan niya itong higayon na sa hotel. Unsay buot mo ipasabot? Si nanay nagpahibaw niya. Dito sa Kapitan. Aron bantayan ka. Ug nakita mo ang nahitabo. Kanus aba mahitabo nga apyugon kag tiyan. Aron mo riyak ug ingon niya sa ilang pagkaon. Ang food poisoning may tabo bisag asa o bisag unsang dapitag. Naatlan lang nga ako. Ikaw ra, dili ba? Ang uban nga sa hotel, wa. Si Sir Servando, wa maunsa. Sila si Kapitan Isidro. May nabalitaan ka bang laing na biktima nimo nadtong panahon na? Dili kay ikaw ra diha sa restaurant nitong hotel. May mga guest food nga nangaon, di ba? O ganong ikaw ra man ang ningon nito. Ay kung gina nga espesyal ang gikuha ang gikuha nga pagkaon nga imong gikaon. Lahi sa gikuhaan sa ila. Paulo, Giplano ang hitabo nimo. Ug bisag way gisulti sa Kapitan Isidro, nahibaw ko nga may gitago siya nako. Kung unsa man kana, mahibaw-an ko na sa di madugay. Pero please lang Mian, sa ari ko, nga di ka na muduol kang Sir Servando. dili ko na ipasalik. Unsa? Dili ko ka na ikapasalig. Labi na karon. Bag-os yung namat yan. Magkinanan sig mga tao nga ikasulti. Magkasabot sa gibati niya sa pagkakaroon. Ang buhi nga uwat siyang bukton, agis pinakan. Ha? Ang mga talan-aon nga nakita ko sa kundamgo, ang akong inahan, misukol sa taong nagpatay sa kong amahan. Gipaak niya ang tao nga naguyo niya. Sa tuong bukton naukab ang panit siyang kamot. Buhi ko! Hayop ka! Buhi ko! Kriminal ka! Gipatay mo si Paulina!
Siya ang kriminal. Siya ang kriminal. Siya ang kriminal nga dugay ko lang gipakita. Unsa? Tunga? Uwat siyang bukton? Oo. Pero Paulo, uwat na sa pagpaak na itong ilang iro nga Doberman. Dili, istorya lang ka na. Paulo, ako mismo ang saksi. Gamay pa ko. Hambaton unta ko sa ilang iro nga Doberman sabtang nagduwa mi si Ate Yvonne. Gitahan ni Sir Servando ang iyang bukton. Andi ko mapaakal. Giluwas niya ang akong kinabuhi. Dili siya kriminal. Usa. Oo! Bisag pangutanon pa ni mo si tatay. Siya ang nagdahakang Sir Servando sa doktor. Paulo, nasayop kasi ang pagtuo. Nasayop ka. Dili. Ni akaramda din, Raji, Natawagan mo sa papa? Disultihan mo na. wa. Anong wa man? Di na kinahanglan. Usa ka? Ikaw may nag-ingon, ha? Nakita na ano na itong ebidensya? Dili, Raji. Sa'yo pang ebidensya. Unsa? Oo. Naglibog na hinuon ko. Pero parang nakasulti ka man yan, ha? Nagdam ko kagusap? Wa. Paminaw, Raji. Uy, kung mauna, dili siya ang kriminal sa mong inahan o amahan? Ambot. Ambot lang. Pero sa gisulti ni Mian, dili sa datong tao, di ba? Oo. Giluwas niya ang kinabuhi ni Mayan. Mao di ay nga loyal sa kayas si Numar. Kung nabatugitek si Papa nga, may balita ka na. Sige lang, manawag ko na yan. Nakumpirmar nimo? Kwan, si Mian ang nag-ingon. Pero makiksulti pa ko siyang amahan. Sirong Mar. Paulo, ayaw pagpakawas paglaom ha. Makit-an ra ang kriminal. Pero asa na sab ko magsugod? Gamayng pasensya. Ingon ni anak gyud basta mga investigasyon nga ingon ni anak. Karon makasabot ka na nganong daghang mga kaso nga ang dugay kaayong masulbad. Murag siguro nagyug ko nga siya. Pero wa. Kwan, sa laing bahin, murag og nawasan. Di mo ko gusto nga muto nga siya ang giisip nga igsuon sa kong amahan. Mao pang kriminal. Buksi ang hunahuna mo, Paulo. Ayaw padas mga gisulti kanimo ni nanay mo Asusina o ni bisan kinsa. Si nanay mo nakadungog lang sa tingog sa tulisan nga gituhuan niyang si Sir Servando. Wa siya makakita sa pagpatay sa imong mga ginikanan. Maong bisag mulutaw pa nga si nanay mo ang musaksi siya sa hukmanan. Dili gihapon igo ang iyang nahibawan. Oo. Sige na, Kapitan. Gikapoy ko. Gusto ko muhig ka. Ipahuway ko na nga kung una. Sige, Paulo. Ayang kabalakas sunod adlaw. Naa ako diha. Bay, tanawa. Si Sir Servando. Ay, taas pa kayong adlaw. Kubog na saan? Oo.
Klaro kang gikagol niya ang nahitabo siyang pamilya. Oo. Di mo ba nang migikan din ni tibuok pa? Nya karon abo na lang. Oh. Sa kong tanaw, may konsensya siya. Usa? Dili siya hayop sama sa gipangitan atong kriminal. Usa sa kataong mantigong mabati. Time pa. Ang buot mo ipasabot. Gawa ka na magduda niya. Ambot, Raji. Pero human sa istorya ni Mian nga gitahan niya ang iyang kaugalingon aron dili mamatay si Mian. Murag gusto kong mutuo nga maayos ang tao. Nga usara ang nagpadako kanila sa kong amahan. Inuon sab? Wala, miandar na. Dali, bay. Bay, wala. Dali atong agakon. Nalupog na sad. Sir, Pahawa, Pawido! Pahawa! Ay, buhat mo dito. Ngayong niya ka. dali sir, barog. Bawa, lagi. Ibaw ko! Ay, paigasin na itabo sa kong pamilya. Iyon ka niya sa kanpa ka niya to. Kanunay kang bintaha sa tanan. Ikalipay mo kung papakyas ko! Bahawa sa kong atubangan. Ano ba yung mga mabahawa ng baya? Patay ka na! Di na pwedeng manag-iyang patay! Yun na. Ang diliman. Ay, na ba to? Diyan. Yung sila. Maayong pangabog sa mga espiritu ang bala. Pusyon ko ikaw, armawa ka! Ayaw! Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.